Siya di na. Di na taagi. Meragan di. Amo na adi. Ano matatanaw mo yung sunset? Matatanaw ang sunset? Adi na ba madako ang flower? Yun nga. Amra siguro ini. Dito ba ka? Ito yung hinahanap namin. Mayabas? Oo, Oh. Uy! matibayin. Oti. Waray bungo. Ay, bunga? Waray. Kirila ni kay dama kong kingkang kanina. Kaya go. Laban lang. Sudah. Bitchin. Saan? Balag naman. Ang tubo. Ada. The Moses Ipugaw House. Patuloy po. This is the Moses Ipugaw House. Diba? Picture lang ko kasi gagawin ko ano. Kita di ka lang. Picture. Kaya na. Aragian.
Hi na. Hi. Mother. Shudi. Garden nyo guys. Pakasan. Lamig ng hangin. Awas siya tiyang kuan. Pansan. Sir. Dilipak na maagi. Ano? Ang may pula nga nga bilin. Hain. Ito pa rin. Ang district ano to, Peace Memorial. Mother, ato dito ni gugulan na dad. Naka-open man ato ano kaya nga lugar. Vacant pa ata. Naging kadtuan ta dito. Ay, baka yung golf. Golf ba? Masyado. Naka-open nga din. Ayun natin yung golf area yung sa dulo. Lumas mo pa yung view didi. Kiri na? Ikaw? Yeah. Hadlok ka? Dahil naman. Didi ka didi? Pero maupay yan. Alam mo, upay lang didi. Kaso drukuan man lang pintura man. Ulo! No, maupay yung pagkinito. Ni mother, honey, mother. Set lock. Blue, ala uubong galatid to. Hindi na kami igbaw-igbawan. Hello?
Kahapon talaga. Kita ginhulog yung Florante. Ah, oo. Ala, Punta, dumamo pa na akong lalaki. Makawish. la, pwede ka manguha. Punta, dumamo pa na akong lalaki. Mag-wish daw ako. Sana matupad. Sa halagang piso, sana maging sikat ako na vlogger. Tingnan mo yung ibang piso, lima-lima, may mga butol-butulhan. Or kanan watermarks na ito. Mga taoy, kanay ito lumot na. Sana gumanda kami. Pwede ni karigo. Lahat kami.